busog. Yes, mga ka-Forza, nining mga gutlua nata ning SRP padulong sa Talisay City. Maraming busog si Sir Chester. Thanks sa amo ang lunch. Sabi kayo, yeah. Atag si Nilba, tapioca. Tapioca with Nelva. Onya plus tapioca with cupcakes. Berting lamia. So mo ni mga kaiksunan ang ato ang South Road Properties kon SRP going to Talisay City. Init kayo. Naglagiting, init. Naglagiting ang kainit mga kaiksunan. Hotness. Ano sa answer? Hotness. Sama kanimo hot. Agoy. Agoy. Kani hot sa ni siya. Kanang nasa likod. Hot kay- chicks. Hot chicks. Ingon si Data, hot ko na kayo siya. So mo ni mga kaiksunan. So we're live mga ka-Forza going to Talisay City. Anya mao ni ang ilahang pagagian nato sa Talisay. So magitag checkpoint. So magita dira. Private vehicle. Mag-update ah. May hapon. Thank you. So mo ni ang Talisay City. Kimingaw nakaaning dalan na. Sige. Ayaw kabalaka, ma'am. Upot yun paniguro dati. Sama ni mga kaiksona, no? Nag-travel ta karon padulong sa Talisay City. So, kumusta man ang imong pagbiyahe, Sir Chester? Kumusta ang ipahigayon nga checkpoint? Okay ra, naka-lampos ra sad lang. Kuan ba stricto ang gipatuman? Stricto yun, nakalampos na na tungkol kay usata sa exception nga gikuha ni Governor Garcia nga pagkalakos ra. Pero sa mga pribado, daghan yun sila pangutana. So ikaw ma'am, kumusta man yung pagkuyog sa ato ang lagkoron ma'am? Unsa man yung mahulag ron? Smiling ni si ma'am. Smiling naman na ito bag ni ma'am. Parang natulala si ma'am sa isang tabi. So mga kaiksonan, watching from Deca Homes, Dumblog, Talisay, Celia Fonse Carols. So we're going also to Deca Homes. Yes.
on phase 2. So padong mi Ma'am Celia Ponce Curl sa phase 2 sa Dumlog, Talisay. Salamat CM ni Bay. So we're going here. So dito sa di ka dahil. So ano eh? Ay, ito sa Nunok. Sa Nunok. So ano eh? Padong sa viewing from Labangon City, Pamit Ring. Hi. Watching from Lahog, Laguarta, Ma'am Emily Libaton Yap, maayong hapon. So, unsa ning lugar, Sir Chester? Going to Tabun. Yes, going to Nok na siya mga ka-Forza. Maraming busog si Sir Chester. Pasensya na po kayo. At lagi siyang laging nag-perform. laging naka-burp kasi marami kaming kinain. Salamat sa aming mga sponsor sa kain. Sa Tapioca. Watching from Nonok, Talisay. Ruel Safewest Aba. Cecil Maglalang watching from Dumlog. Hi ma'am. Sa si Kersville Cabardo, salamat kay sa live video. Welcome. Bye sa everyone. Mubalik